record, sir. Oh, pindutan akong record diri sa ako, ano, Google Meet nato. Hamong record, hamong record diri mahal. Kanang naitulog ka dat. Ay naitulog ka dat. Ah, oh, dire pagpislit dire. Kung nakabutang dire kay. Pwede ta sugod. Oh, okay na, okay. Sige, sir toong. Take it away. Minaw na mi. Good luck, good luck. Oo. Dagang may gabi sa tanan. Kani karong gabi may sa ka panagtagbo ka duha ka mga Adibatista. Ang unang Adibatista sa affirmative side si Brother Lurin, Ruben Paulino Lurin, o sa Picas po sa negative side si Brother Alberto Aquino. So ang ilang topiko o ilang proposition na pagdibatihan nila luhan o pamatundan ng mga revolto sa Romano Katoliko Diyos Diyos. Ang unang mo hatag o constructive speech ang affirmative side si Brother Ruel Paulino Lurin. Okay, timer start. Ay, timer. Timer. Sige. Napulo kami no tos, no? Ato din, Juan, isa. Ang ruling din nato ni napulo kami no to ang constructive speech nga gisundan sa 5 kaminuto nga interpolation o katapusan nga yun to, mao ang 10 minutes nga rebuttal. Okay, time start. Okay, maayong gabi sa tanan, madunggan mo siguro ko sa mga kaigsuna nato nga nangaminaw sa kanato karon nga may participate nining mao nga debate maitungod nining tema nga nagaluhan nga pamatud-an nga ang rebulto sa Romano Katoliko matawag siya nga Dios Dios. Una na ko nga punto muhatag sa akong gamay nga kahulugan o definisyon. Ining pulong revolto sa Espanyol man nga kahulugan. So gitawag ni siya imahe o image sa English pa. So dili pud tanan revolto nga matawag nga Dios Dios kay doon na may revolto ni Rizal nga kung imong tanaw diya sa Butuan City, isa diya sa Rizal Park o isa nasa, isa diya sa atong mga ispilahan. Nga wala gid siya, madigid siya matawag nga Dios Dios kay unas tanan wala siya simbaha. Wala siya giludhan, wala siya dialog-halukan. So dili tanan revolto nga matawag nga Dios Dios. So kining revolto nga gibuhat sa mga Romano Katoliko, labi na kining inunggingon nila o Santo Niño, inunggingon nila nga Nazareno, Black Nazarene, ilhanan gini siya nga, usa ka Diyos Diyos. Now, una na kong punto nga akong pamatudan, sumala sa Biblia, dili na kumuhatag pag mga referensya kay ang Biblia, umangay atong sundon, it comes na sa mga, itawag na to mga religious practices and belief. Kung naamanggali siguro yung mga referensya nga musupak sa Biblia, dili na accepted. Kaya ang Biblia mo okay, atong tuhoan, kay mo man si pulong sa Ginoo, mo ko inspirado. So, mahanaw na lang ang langit ug ang yuta, pero ang akong pulong di mahanaw, muna gingon niya. Tapos gingon niya sa John 12:14, ang pulong sa Diyos mo yung magahukom ka na to sa katapusang mga adlaw. So, tataw kayo, klaro kayo, nga ang Biblia mo okay atong sundon, kay mo man si pulong sa Ginoo. So, una, sa Juan 4:24, mingon siya. Akong basahaw ni sa English, ha, sa English version. God is a spirit, and they that worship Him must worship Him in spirit and in truth. Ang Diyos Espiritu o ang magasimba kaniya mas, ang gigamit ha, mas necessary, must worship Him in spirit and in truth. Yung kag-spirit, biyan siya sa five senses. Dili ni mo makita, dili ni mo siya masimhot, o dili ni mo siya mapil, spirit man. Pag mingon tag in truth, wala nila ang kamaturan ang Biblia raw sa ingon sa John 17:17, sanctify them through thy truth.
thy truth, the word is thy truth. So klaro kayo, tataw kayo nga ang pagsimba sa Ginoo sumala sa Espiritu ug sumala sa Biblia. Thy truth. Ang Biblia mo may kamaturan. So bitawag siya og Dios Dios kay dili gid siya Dios. Dios Diosan gid siya. Para nang mingon ta nga kanang tao-tao sumayan, di magina siya tao kay tao-tao man dito pambugaw sumaya. Di man siya kadungog, di siya kasulti, di ka istorya. So gitawag siya Dios Dios. So ang word nga idols, yung kanaon sa Webster Dictionary sa 10 Collegiate Edition, idols an object of extreme devotion. So muna siya. So una nga punto, gibawal gid sa Ginoo ang pagsimba og Dios Dios. Dili gid siya gusto ang magsimba si Dios Dios. Atong basahon sa Salmo 135, verse 15 to 17, mingon siya, the idols of the hidden are silver and gold, the work of the men's hands. Oh, claro. At to sa 16, they have mouth, but they speak not. Pero ka, eyes, fuerte, have they see not. They have ears, but they have hear not. Neither is there any breath in their mouth. So claro, tataw kayo, nga naa sila'y mata, dili sila kapita. Naa sila'y baba, dili po sila makasulti. Naa sila'y dalunggan, dili po nila makadungog. Sumuna siya karon ang gitawag na to Dios Dios, nga gibuhat po sa mga Romano Katoliko. So ikaduha na kong apunto, ningon siya, Isaiah 42:8, importante kayo ni nga mga bersikulo ha. I am the Lord, that is my name, mauni ang akong ngalan, and my glory I will not give to another, neither my praise to graven images. Imani ang pulong ha. I am the Lord, that is my name, and my glory I will not give to another. Ay dili nako ihatag ang akong himaya sa uban. Unsa may gibuhat ang inyong Nazarenos Quiapo. Waday ninyo nagihatag ang himaya diha. Na musugot na manggali mo mga tumban, musugot na manggali mo mga piangan, musugot na manggali mo og kanang mga matay daw, musugot na manggali mo nga mga bakol o mga piang parun dia o mga disgrasya, klaro og tataw kayo. Kini siya up of worship gid siya. Di gid siya musugot. Kaya ang word nga gigamit diri, I will not give to another, neither my praise to graven images. Graven images. Oh, ang lain usab na kong apunto nga akong pag-isgutan. Arita sa New Testament, ha? Acts 17:29. Nagpasidaan na daan si Paul, ani ha? For as much then as we are the offspring of God, we ought not to think that the Godhead is like unto gold, silver, or stones, graven by art and man's device. Wa pa maimbinto ang computer, wa pa maimbinto ang mga cellphone, wa pa maimbinto ang mga gadget. Sa first century pangasulat, nag-warning na daan si Apostle Pablo, huh? Nga art by man's device, ibawal yun. Bisan anang mga cellphone-cellphone nga mga images, mga kay gitawag na itong mga gadget, ibawal yun. Klaro, tataw kayo nga bisag si Paul, sa iyang panahon, nagsulti na siya kay muabot yung panahon. Nga pati ni si Alberto, bow down Japon. Muabot ang panahon nga daghang yung tao, nga mo simbagid ni ini. So, klaro kayo, tataw kayo sa Acts 17:29. Ibawal yun ang pagsimba kung Dios Dios. So, derita sa Acts 17:26. Yato si Pablo sa Asia Minor, ang gitawag na itong Turkey sa Ephesus, bingon siya. This Paul persuaded and turned away much people saying that they be no gods which are made with hands. Walay Diyos nga binuhat og kamot. Ang pangutana karon, kana ba inyong Nazareno? Dili ba na binuhat og kamot? Kana ba inyong ingon nga santo ninyo? Dili ba binuhat og kamot? Kana ba inyong gitawag na tog San Lorenzo, dili ba binuhat og kamot? Kana ba inyong Senior Pedro, dili ba binuhat og kamot? Klaro, tataw kayo na binuhat gid siya og kamot. Og iklas nako nga bersikulo, dili na nako daghanon pa kay daghan magikayo, di nato mahurot ang oras. Unsay giingon sa Deuteronomy
27 verse 15, tinunglo. So, tinunglo ha? Course, be the man that make it graven or molten images an abomination nation unto the Lord, the mark of the hands of the craftsman, and put it in a secret place, and all my people say amen. So klaro kayo, tataw kayo nga gawas pang gibawal, gitunglo pagid curse, abomination pagid in the sight of God. So klaro og tataw kayo nga punta simbahon siya sa espiritu o kamatuoran. Ang Roma 1 ngadtos 19 ngadtos 20 o ubang bersikulo na nagisimba ninyo ang binuhat kaysa nagbuhat nga tinuod sa langit. So klaro og tataw kayo nga kining gibuhat sa mga Romano Katoliko nga simbahan ang ilang mga tribulto, ang ilang mga images, matawag gid siya nga Dios Dios, kay dili gid siya pwede nga mahimong Dios. Sa ako nang ikaingon sa Salmo kaganina nga naay mata, dili kadungog, naay dalungan, dili daay baba, dili ipasulti. Aduna siya ay kanang gitawag dalungan, pero dili po siya makanog, naa po siya mata, dili po kita. So diri na lang ako kutob, kay daghan na kayong mga bersikulo, ug malangan ta. Daghang salamat, ug diha lang akong kutob, ang akong gitawag dato constructive speech, mahitungod na ni ining adios Dios. Okay, daghang salamat, Brad Luren, sa imong constructive speech, isip affirmative side. Ato na pong paminawon karon ang negative side na kamatudan inigar ni Sir Tong, sir, cross examination sa Sir Erico, cross examination ba? Panday sa interpolation ta. Andam ka na ba, Brad Alberto? Oo. Okay. Timer start. Okay. Unang pangutana. Uyunan ba nimo nga ang imong gisulti kaniha nga matawag lang siya Dios Dios kung kini gisimba isip Dios? Uyunan to nimo o dili? Uyunan ako nga inyo maginang gisimba, inyo maginang posisyon, inyo pagay nang gilugdunduhan. So asa mabasa sa among doktrina sa Catechism of the Catholic Church nga kanang mga imahin giila namo nga Dios, isip Dios, ha? Isip Dios, gisimba isip Dios. Dili na ko mo iskot og katisisim kay wa man ko midawat, pero kung sulto o kasasulti nga action speak louder than words, klaro og tataw na kayo na ba day panyo may pahit sumala gud si Duterte kung manhi og pilipinan haglaing lugar, hagaan ba day panyo ipahit aron makayo ang inyong gibuhat gyud na act of worship. Klaro og tataw man kayo sa Webster dictionary na extreme devotion. Mr. Ilodhan ninyo, ilodhan. Objection. Objection, Mr. Moderator. Ako'y objection. Akong pangutana kay doktrina simbahan man nga Katoliko yang gitira. Akong pangutana, asa mabasa sa doktrina simbang Katoliko nga giila namong Dios ang mga rebulto? Mula ko pangutana nga wa matubag. Palihog kog tubag. Ayaw ko pangutana nga asa sa simbahan. Sumala sa Biblia kay wa mong pilabot ana inyong katisisim. So, ang pangutana ang kapangyarihan pon ninyo nga Romano Katoliko, kaya po, di mong kumudawan okay na inyong katisisim. Okay, inangasa sa Biblia. Okay. Ayaw ko inangasa sa katisismo. Sunda, in the first place, wala kumidawat na imong katisismo. Okay. Okay, sundan na ka na imong Biblia. Sumala sa Biblia, unsa may element of worship? Porkit na ba ni Ilohod? Worship na? Element of worship? Oh. Akong basahon sa definition, unsa ang gitawag na to og element. Unsa yung definition, Mr. Moderator? Nangutana ko. Sa Biblia akong pangutana, bersikulo, dili definition. Tubaga ko sa... Unsa man worship o worship? Ako kang basabton. Tagae ko bersikulo. Mr. Moderator, wala siya katunong. Utrohan ko no. Mura man nangutana ko og edad nitubag sa address. Akong pangutana utrohan ko. Asa mabasa sa Biblia? Kay Biblia may ang gusto. Asa mabasa sa Biblia ang kriteriya para matawag nato nga worship siya? Unsa ang mga kriteriya, elemento sumala sa bersikulo sa Biblia nga makaingon tag simba gina? Roma, basahon nato ang Roma. Okay, asa man oh. Oh sige, Roma 1. Ay mangita man kag bersikulo.
O Roma ha? Roma, Ono, Masa. Araw na ko ang Roma. Kami mo mangkang asa nga mabasa sa kining Biblia. To change the truth of God, Roma 1:5, into a lie, and worship and serve the creature. Isimba ang ibuhat more than the creator, who is the blessed forever. Amen. Okay. Mr. Moderator. Another pangutana. Another pangutana. Diha sa imong gibasa. Diha sa imong gibasa. Ripirado ba nas revoltos katoliko o dili? So apil kang Rizal ana? Apil kang Rizal ana kay Greven? Oh, another question. Apil kang Rizal ana kay Greven Ibin Greven Ibin Sunbon? Apil kang Rizal? Simbahan ninyo si Rizal na maapil mo. Ang oh. Problema tawag mo kayo gisimba. Ang inyong gisimba ka namang inyong negro nga Nazareno. Kung sa man din inyong gibuhat nga inyong gisaninaan, inyong gisuroy-suroy, wa din inyo na gidayeg, wa din inyo na simbaha. Wa din inyo nga tagay pahinungod, imong pamangay mo oh. Makaayo. How come humingon ka guwa simbaha? Na sobra pa mga isimba kay makaayo pa manggali. Okay, Mr. Moderator. Okay. Okay, Mr. Moderator, another question. So, gipamatuod gid nimo o giakusahan nimo nga kami mga Katoliko gisimba ginamo nang mga ribolto. Okay, ano pangutana? Giunsa nimo? Giunsa lagi nimo pagsiguro kakita ba kas kasing-kasing sa tao? Nga nakaingon kang asimba na? Kinanglan pa dekstriho na ako ng inyong gigakos-gakos, gihaggan-haggan. Okay, okay. Iluhan-ludhan. No. Ibutangan pag sanina. O, oh, ibutangan pag kandila. Kaya, mingon mo guwa simbaha. Okay. Ang inyong taga-ipanyo si Duterte na para makayo. Ang inyong ribolto, inyong mangi taga-ipanyo para makayo. Okay, okay. Kaya, inyong Lord Jesus Duterte. Sumala dito sa revelation nga giingon dito na ayaw kong simbaha. Mingon si John. Ay pareha ay anghel nga bidoon ayo puludhi. Mr. Moderator, niabot amo sa Duterte. Niabot sa Duterte. Balik ko badlong Mr. Moderator, niabot ta sa Duterte. Okay. Okay, Mr. Moderator, another question. Oh. So wala gyud kay napamatud-an. Kay ang imo nakita external na imo nakita, tama ba? External lagi imo nakita lagi nga action, tama ba? Tama ba? Para na ko imo kasikasing. Unsa kabulok na bapod sa babae nga nimo pa siya manguyab ko nga action speak louder words man, di naman ko kinanglan nga musulti pa ko kay I love you, kaya akong gibuhat sobra pa mas I love you. Gigamit nimo gigamit nimo ang Juan 4:24. Gigamit nimo ang Juan 4:24, tama. Karon ang pangutana dito giingon dito, and he who worship him must worship in spirit and in truth. In spirit, so siho nimo ang spirit, nakita nimo ang spirit sa mga tao nga nagpahinungod anang mga santos, wala. Nakita ba nimo? God is a spirit, tawa, and they sila that worship him must worship him in spirit. Mag-worship him in spirit and in truth. Worship him in spirit, oh. Saan ang worship in spirit? Worship him in graven image? Worship him in idols? Dili ba spirit ba yan? Unsam, okay. Kanang spirit, makita dili. Dili makita. Diyan, saan mo na yung revolto? Dili. Makita dili. Unya nga nung imo mang, dili. Mr. Moderator, siya na'y nangutana sa ako, ah. Dili man wala kay karapatan mangutana. Ako sa karong panahon mangutana na unsa? Okay. Ako kang sundan sa word nga spirit. Mr. Moderator. Oh, another question. Sundan ta ka sa spirit. Ingon nimo ang spirit di makita. Unya karon kana mga action, mga action gani nga gihalad sa mga santos, nakita man nimo. Ubot pasabot, wala na nakaigo nga bersikulo sa among pagvenerate, tama ba? Gi inyong di aksyonan di kana amang di man spirit revolto man.
Amihin mo maya ang Ginoo nga duha o tulo magahiskot sa akong alan ana siya sa liwala okay. Nganong butangan man yung bulto. Okay, nag okay, sundan ta kadira. O sundan ta kadira. Sundan talagi kadira. Next. O next question. Pasinguan pa manggali mo. Okay, proceed to next question. Oh. Next question, miingon ka ganiha nga mismo ang mga picture sa gadget bawal. Tinuod to dili. Oh, bawal to dili. Okay. Sa imong cellphone, to be honest, sa imong cellphone wa kay picture ra na. Picture, sa mga klase ng picture ang giingon. Giingon nimo ganiha nga bawal tanan gadget mga image, tama ba? Sakto to, dili. Gire ko nang gibo sa inyo, image nga sa inyo. Bawal ang image sa inyo, ha. Kung naakoy mabasa diri nga sa Baptist nga image ni Kristo sa Children's Bible. Children's Bible. Okay. Ang kuno nimo nga nakasala pud mo. Ya, gisimba dai na, gilunhan dai na. Ilustrasyon naman ah. Ni ingong sa maday pag teacher ba ka? Dili ka kay bawo mo gamit ug sa visual aid para makasabot ang bata. Ya ang pangutana giludhan dai bata, gihagkan dai bata. Unsa ba treatment dai sa inyo? Sobra pa mas sobra pa man ang inyo manggi suri-suroy inyong gisaninaan, ipagit palakangan kay hadlok mo gabaan, di dai na pagsimba. Okay. Sunod ah, sunod. Nabala si Bernard. Oh. Sunod nga pangutana. Okay. So wala gi kay nabasa gid ay nga among gisimba sumala ra sa imo nakita, tama ba? Sumala ra sa imo nakita, tama ba? Ah, inyong unsa man ay inyong gibuhat di na pagsimba? Manong inyo pa? Di sumala, uog dili ra. Mr. Moderator, uog dili ra pangutana. Ah, sige, ikaw na ang pangutana, utro. Unsa may akong pangutana categorical? Oh, ka- namantay timekeeper ani. Aw, oh, asal mong time? Five minutes lang. Sa moderator nga. Last question daw. Categorical question needs to be answered categorically. Oh, last question. Ang last question categorical, ang pangutana mao ni. No? Imong nakita sa gawas lang, pero wa kay nabasa sa doktrina. Asa may among tuuhan? Asa mo tuuhan? Wa unsay may magawa nga basa nga dunya kay bisan pagdi ko niyo pabasahon ang inyong gibuhat klaro og tataw kay nga pagsimba. Di pa imo kuno ang worship. Okay. Time is up. Okay, salamat kayo sa interpolisyon by Brad Alberto Aquino karon atong paminawon ang constructive speech sa negative side na gidala ni Brad Alberto Aquino. Okay. Timer, start. Naghangging salamat Mr. Moderator kanindot sa among panaglantugi, panagisgot mahitungod aning tema. Akong kaatbang iyaging gipamatud-an no. Ang lahi nga topic na noon no. Ang iya noong gipamatud-an mahitungod na noon sa unsay pag-agi sa pagsimba sa tinuod nga Dios no. Wa gid niya gipabarog ang tinuod nga topiko nga mao nga pagpamatud-an niya. Nga kining mga satwa, mga ribulto, mga imahes katoliko, mga Diyos-Diyos. Ang iya noon na kinahanglan ang Diyos, simbahon sa Espiritu. Kibali, nagisgot na siya unsaon pagsimba sa Diyos. Huwag niya giguba ang maong tema nga napamatud-an dapat niya nga Diyos-Diyos ning mga imahe sa katoliko. Mga kaigsuunan, no? Dunay kalainan sa kanang gitawag imahin o Diyos-Diyos. No? Sa Greek word na mga kaigsunan, kanang idols gitawag nag-idolon, no? Ang kanang imahin gitawag nag-ikon, no? Timan-an ato mga kaigsunan nga ang tanan Dios-Dios dunay imahin, pero dili tanan imahin Dios-Dios. Karon, kanus-a man mga kaigsunan makonsidera nga ang imahin Dios-Dios kung gisimba kini isip Dios. Mao bitong gipangutana nako sa Pastor Ruel, naglikay-likay gid in town. Ipangutana na ako, permirong pangutana. Naaba kay mabasa ng opisyal ng doktrina simbahan nga nagtudlo nga kanang Birheng Maria nga ribulto, Santo Ninyo nga ribulto, mao nay tinuod nga Dios nga nabuhat sa langit ug yuta nga gisimba namo? Wala. Siya'y mahatag mga kaigsuunan tungod kay ang tudlo sa simbahan, klaro kayo diha mabasa sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 2132. Atong basahon mga kaigsuunan, no? Ang nakaingon diri mga kaigsuunan sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 2132, the Christian veneration of images
is not contrary to the first commandments, which proscribes idols. Indeed, the honor rendered to an image passes to its prototype. And whoever venerates an image venerates the person portrayed in it. The honor paid to sacred images is a respectful veneration, not the adoration due to God alone. Klaro ug tataw, mga kaigsoonan, ang tudlo sa simbahan. Ang mga pasidungog nga atong gihalad sa imahin sa mga santos, ni diretso na dili sa imahin, kundi sa person nga girepresentaan ana nga imahin. So wala ginamo gisimba. Ngano man, klaro og tataw sa last nga phrase sa Catechism of the Catholic Church, the honor paid to sacred images is a respectful veneration. Usa lang kana kapag pasidungog, pagrespeto tungod kay kanang mga tawhana nagkinabuhi, inuyunan ang ilang kinabuhi sa pagsunod sa pulong sa Dios, sa pagbuot sa Dios. Kumbaga sila ang bayani sa atong pagtuo. Unya mohatag mangani tag pasidungog sa bayani sa Pilipinas, no? Pasidunggan mangay nato na samot na ang bayani sa pagtuo, no? Kay ingon pa dire sa Catechism of the Catholic Church, the adoration paid to them is not equal to the adoration due to God alone. So, lahi ng pagsimba nga alang sa Dios o pagpasidungog alang sa mga santos. Naay distinction, mga kaigsoonan. Ingon niya, action speaks louder than words. Unya, og kisa na ako ang picture sa akong misis, niya akong misis ni abroad kibale. Unya, gimingaw ko niya, kisa na ako ang iyang, yutanaw ko sa iyang picture, kisa na ako, gisimba na din ako na, kaya action speaks louder than words. No? O kisa na muna ang mga santos nila, gisimba na din na muna, isip Diyos. Ang definition nga gihatag sa Biblia, makonsider lang ni mog idols, makonsider ni mog Diyos-Diyos, kung giisip ni mo, og Diyos. Mo gani gipangutana na ko sa Pastor Will, kay imo mang gijudge nga Diyos-Diyos na siya, nakakita di kas kasing-kasing. No, waka kay balong ang gihuna-huna ana ang Diyos nga nasa ibabaw, dili ang mga santos. Sa pagbuhat nila anang gitawag og act of reverence, act of veneration, buhat sa paghatag og pasidungog, no, kanang maghalad og bulak, kanang giingon nimo nga ang pasiga og kanang sa kandila, kanang giingon nimo, pero ang kasing-kasing ana ang huna-huna naa sa Diyos. Kay sumala pa sa maong katekisim, ang pasidungog nga imong gihatag kanila, no, padulong po na sa persona nga girepresentaan ana nga object nga larawan. Unya asa man mabasa na sa Biblia? Basahon nato mga kaigsoonan sa Roma chapter 13 verse 7. Sa last phrase dito mga kaigsoonan, giingon dito nga honor must be given to whom it is due. But pasabot, ang pasidungog ginahanglan ihatag nimo sa angayang hatagan. But pasabot, wala gyud ginigar sa Biblia nga magpasidungog ka mga kaigsoonan. Mudaig manggana itag mga buutan nga teacher, mudaig manggana itag mga buutan nga principal, mudaig manggana itag mga buutan nga mga tao. Samot na ang mga santos, dili na to daigon. Pero timan eh mga kaigsoonan nga kanang pagdaig nga gihalad kanila lahi na sa pagsimba isip Dios. No, wala na mo simbaha isip Dios na mga kaigsoonan. Kanang nakita niya nga gikap-hikap ang pagkamatay pa daw kuno kay buong Nazareno, magpakamatay pa daw kuno, no? Kung nasubraan man na sila, tungod na sila ng debosyon sa Dios mismo, no? Debosyon nila sa Dios, dili mismo sa ribulto. Kinsa man din ang larawan nga girepresentaan sa maong ribulto, no? Ingon pa siya nga giapil-apil pa niya sa Duterte, wa man ganin niyo pahirig pa niyo sa Duterte, natural dili guna Dios. No? Ingon pa siya bawal magbuhat og larawan. Kani adto mga kaigsoonan, gibawal gid sa Dios magbuhat og larawan kay ngano man, wa pa man siya nagpakatawo. Naunsa ba di akong kalaban nga sa dihang niabot ng panahon nga ang ikaduhang persona sa Dios nagpakatawo na sumala sa 1:1 ngadto sa 14, the word became flesh. Sa dihang nagpakatawo na siya, duna na sa imahin, no? Pinaa naman sa imahin, makita na ang iyang pagkatawhanon niya. Kung imong tanan ng history, kini si St. Luke, aside sa physician ni siya, artist po ni siya, sculptor po ni siya. No, katong gidescribe sa mga apostoles nga itsura ni Kristo, no, mautoy gipinta ni San Lucas. O katong paintings mga kaigsoonan, mautoy gibasihan sa sibang katoliko nga nakaabot sa atong panahon karon. Importante magay sa ato ng picture sa atong mga ginikanan, atong hipusan para lang makahinumdum ta nila. Ang picture pa kas Ginoo, pictures mga santos, dili nimo ati manon, dili nimo higugmaon.
dili nimo mabasol ng mga Katoliko nga grabe ang debosyon sa maong mga balaang larawan, no? Ingon pa siya diri nga dili nako ihatag ng Isaiah 42:8, dili nako ihatag ang akong pasidungog sa graven images. Tinuod man na dili man gid niya ihatag kay kanang graven images nga giingon diha sa Isaiah 42:8, mga piki man ang Dios, no? Kinsa may maingon karon diri nga mga laing relihiyon nga kanang larawan ni Birheng Maria, piki nga ang Diyos. Larawan ni Kristo, piki nga ang Diyos. Dili mo na piki nga Diyos. Kay tinuod mo na silang nabuhi sa una, o tinuod po nang naa sa Biblia nga nagkinabuhi silang mga balaan. Ay kung ina, kini si Birheng Maria, dautan eh. Ay kung ina, kini San Jose, dautan na. Ay kung ina ka ng mga, o oh, i-challenge na ka, pangitag santo si mga Katoliko nga kriminal, hantod na matay. Oh, but pasabot, ang santos sa simbang Katoliko na agin ng proseso, napamatudan ginang ilang kinabuhi balaan. Unya una pamatud-an lang kinabuhi nga balaan, ang ayan lang gid silang daigon nga naman, sila ang modelos pagtuo. Nakaambit sila sa grasya nga gihatag sa Ginoo kanila. No? Ingon pa gani ang Pedro 2 Pedro 1:5 nga nakaambit kita sa divine nature. We are partakers of the divine nature. Oh, partakers daw ta sa divine nature. Kung partakers ta sa divine nature, natay kinaiyahan nga mahimong Diyos nun. But pasabot ka na, samot ng mga santos, ilang gi-unleash ang potential nga, mahimo silang dool sa Diyos. Nya, di ni muday gunoon. No? Mga kaigsuunan, lahi magunag sa ikalibog ba? Basta porkit gilughan, giludhan, simba na da yun. O duhay, mag-propose ka sa imong asawa, o imong uyab, o will you marry me, magluhod ka, simba na da na. No? Huwag ay kakitas kasing-kasing nga ni, nya, ingon pa siya nga, gidinay niya nga, wa man namo simbahan ng children's simbahan ng children's Bible dira nga naikuan. Wa simbaha pero gibutang sa atubangan sa pulpit niya. Pag ampo nain iba nagampo nagluhod nagatubang sa kisame. But pasabot kay nagluhod ka atubangan sa kisame kay wa man may mga rebolto. But pasabot gisimba na nimo ng kisame nga Dios nimo. No? Wa man ay mga ang mga Baptist wala man ay mga rebolto. Giatubangan ana paderman. Nya ka namang luhod sila kay magampo. Atubang sa pader. But pasabot kay gisimba nilang pader. Pagkahuyang sa mga argumento, dapat makabalo kas intensyon sa kasing-kasing before ka mag-judge nga nagsimba gina siya, isip Dios. Wala kay kakitas kasing-kasing gani, ay mo nang gi-judge. Action speaks louder than words daw, pero dili tanan kana nga prinsipyo dili tanan tinuod kay wa ka kita sa nasulod sa kasing-kasing. No? Ingon sa Proverbs 15:3 ang Ginoo kita sa tanan nasayod sa kasing-kasing sa tao. Kasing-kasing ang una tanaw sa Ginoo, dili ang buhat nimo. Kay posible man nga maayo kag buhat pero dautan kag intensyon di gapon madawat sa Ginoo. Unsa nga? Okay. Okay. Salamat sa question. Our constructive speech ni Brother Alberto Aquino, dinhi na punta karon sa interpolation. Okay, ready na ba? Sige, timer start. Ang ako pangutan na ba, i-define daw kung noon sa'yo worship para nimo. Worship is from the word worth-ship. No? But masabot ang word from the word worth, paghatag o bili. Paghatag o bili. Muna ay root word sa worship, paghatag o bili. Yeah. Maghatagan na mo bili. Paghatag bili. Paghatag o bili. So, kaningon magkangawa ka niyo simbahan. Anong inyo man ang ipasaan-pasaan? Inyong gisuroy-suroy. Wala na taga-igbili na. Indication na siya, Pastor. Indication na siya. Girespeto na. Bili na. Kanang gisuroy-suroy ninyo. Gitagaag. Gitagaag bili o girespeto. Gitagaag bili o girespeto. Gisimba dahi gihapon na. Gitagaan mo dahi bili. Magkawa ninyo simbaha. Yan ano man nga. Inyo. Falasi mo na, Pastor. Genetic falasi mo na, Pastor. Genetic falasi mo na. Pero ang imong buhat, nagsulti. Baka mo na ninyo nga, wala ninyo simbaha. Hindi klaro pagkasulti. Ano siya may pangutahan na, Pastor? Nagkutkas katisisim. Hindi bang katisisim? Ulong ba ni Ginoo? Dili. Panahon ni sa pangutahan na. Okay. Kana kini ka katisisim pulong banis Ginoo nga nagkot ka katisisim 2:1-3. Sama ni pulong banis Ginoo dili kini katisisim. Kanang katikisim sama na sa Baptist convention nga unsay kung unsay valid na nga valid inference na siya
sa pagtudlo sa pulong sa Dios. Valid inference. Ang gibasihan ana. Pulong ni Ginoo dili. Kanang katesisim binasi sa pulong sa Dios. Binasi sa pulong sa Ginoo. Asa man mabasa nga gibasi sa pulong sa Ginoo? Isa may writer ana. Kinsa writer ana? Ang simbang oh. Kinsa nga apostol? Kinsa nga propeta ang writer ana? Ang right. Ang Vaticano II na nga resulta kanang katesismo sa Vaticano II na resulta. Vaticano II resulta. Mutuo ka nga pulong ni sa Ginoo dili katesism. Kana siya gibasi sa pulong sa Dios. Kung pulong ba ni sa Ginoo? Aw ka nga gibasi sa pulong sa Ginoo. Ako pangutan na pulong ba ni sa Ginoo ako gibasi wa. Ang ako pangutan na pulong basket pulong ba ni sa Ginoo ning katesism. Matawag po na nga dunay otoridad na dunay otoridad na tungod kay gibasi na sa pulong sa Dios. Subot niyo pasawot nga mula ba pang katesisim kay sa Biblia. Ikaw gasulti ana. Aw siya gasulti. Ano to baga ako pangutana? Amay labaw ang Biblia katesisim. Ang labaw Biblia pero ang katesisim na mo wala misupak sa Biblia. Mo nice to bag. Wala misupak sa Biblia nga. Klaro anang gibawal sa Biblia wala misupak. Nagisgot ka sa Roma 14:13-17, di ba? Roma 13:17 nagisgot ka. 13:17. Ha? 13:17. Ah, kaya ko 13:17. Nagisgot na kuan maga, nagisgot mangga. Okay. Kaya ko ako dai mo na sayo pagdungog. Kaya ko 17. So, okay, Christian. Oo, ika kuan ika lain na po na kung na kung pangutana. Ha? Kini bang katesisim sinulat ba ni sa apostolis dili? Sinulat na sa successor sa mga apostolis. Successor sa apostolis? Asa man nato makita be? Asa nato mabasa nga successor sa apostolis? Pakita daw ko unsa nang katesisim nga sinulat na sa apostolis, sinulat sa successor sa apostolis. Apa man ang nagsuwat siguro ana? Successor sila dito sa apostolis. The Pope is a successor of Saint Peter. Kanang inyong papa nga nagsuwat dayon na nabuhi pa dayon na hantod karon. Ang office of papacy. The office of papacy buhi pa na dili gina mawala ang office of papacy. Ang nag-occupar ana. Author ang imong katesisim, successor man ka na sa apostolis. Insa man ang author? Tagay ko gisingan ana ang author be. Pope John Paul II, labi na promulgator number 1, Pope John Paul II. Ha, kinis Pope John Paul nakakita ning Pedro successor ni dito kita ni witness ni eyewitness ni. Kita ni ni kon atong first century nga mga god forefathers. Nganong wa man kita nagaimilarawan mo. Nakakita kay natural lay larawan nakakita gyud. Kining imong giingon nga larawan nga pinigingon niyo Kristo nga larawan giingon niyo Nazareno tinuod ni nga mao gini larawan ni Ginoong Dios. Kung naminaw ka sa akong pagpahayag ani ha, makaingon tinuod ba ni nga larawan? Tinuod. Tinuod. Ano ko sa imo ha? Kanang larawan nga inyong gikuptan? Ano sa anak nga century? Na kay carbon dating ana nga panahon na ni Kristo o karon na lang na? Sumala. Dating na to ana. Archaeology, sa Shroud of Turing, gibasihan sa larawan ni Jesus, first century na, carbon dating result. First century na ang imong larawan, pakita daw ko ano yung larawan, di ko makakita ka sa ako, kakanang inyong larawan nga giluhod-luhodan, gi, kuan. Kasi may pangutana, Pastor. Time is up. Oh, lagi mo, tiyo akong pangutana, pakita ako. Time is up. Sugo, mara, di ba na pangutana, sugo. Okay, moderator, time is up. Mana ang interpolation both sides. Dini nata karon sa rebuttal and submission. Okay, ang una muhatag sa rebuttal and submission ang negative side nga idala ni Brother Alberto Aquino. Okay, sala. Ready na, Brad? Okay, ready na. Timers. Salamat kay maigsuong kuan, Brad Tuong. Mga kaigsunan, akong pamatud-an karon sa akong rebuttal session, sa rebuttal aspect nako nga kining mga larawan nga balaan nga
wala ginigibawal sa Dios. Katong mga larawan nga dili tinuod nga Dios, katong mga Dios-Dios mo toy gibawal, larawan ni Baal, larawan ni Moloch, larawan ni Asherah, unsa pang mga Dios-Dios dias Biblia mo toy gibawal. Pero naay mga larawan mga kaigsunan dias Biblia nga gipabuhat mismo sa Dios. Asa mabasa mga kaigsunan? Basahon nato sa Numeros 21:9 mga kaigsunan, no? Dinhi as akong rebuttal, maghatag og daghang mga bersikulo nga nagpamatuon nga dili supak ang Dios magbuhat og larawan, no, nga mga balaan. Dili supak ang Dios mga kaigsunan. As supak ana si pastor may nagsupak-supak intawon na mga kaigsunan, no? Basahon nato ang Numeros 21:9, no? Basahon nato giingon diri sa New King James Version. So Moses made a bronze serpent and put it on a pole. And so it was, if a serpent had bitten anyone, when he looked at the bronze serpent, he lived. Nung sabi ni Sepa mga kaigsunan, no, nagbuhat si Moises og bronze nga halas. O gibutang niya ni sa kanang pole. But pasabot kanang puste ba, murag puste. O niya, kung ang naay mapaakan sa halas, mutanaw lang ang mga tao atong gibuhat ni Moises, og mabuhi siya. So, sumala sa verse 8, the Lord said to Moses, make a fiery serpent. Ang Dios mismo mo'y nagsugo kang Moises nga magbuhat og larawan. Unya, og ingon pa nga bawal tanan larawan, nganong magbuhat mi? Sa ato pagikontra sa Dios ang iyang kaugalingong sugo. Wa nakasabot akong katbang. Naay larawang gidili, naay larawang giuyunan, no? Kining gibasa nako nga bersikulo, example is larawang nga giuyunan. Asa pa man makaigsunan, ikaduhang hari 18:4, no? Basahon nato mga kaigsunan kay Biblia ra magituuhan aning akong katbang. So Biblia na ato siyang dadun sa Biblia pud mga kaigsunan, no? Ikaduhang hari 18:4. Unsa may ingon diri sa New King James Version? King he removed the high places and broke the sacred pillars, cut down the wooden image and broke in pieces the bronze serpent that Moses had made. Kini mga kaigsunan, katong gipabuhat ni Moises nga serpente nga gisugo sa Dios pag panahon ni Hari Hezekias, iyang gibungkag ni ngano man kay ang mga tao Israelita nadala naman ato nga murag kadto na may gidios nila, no? Subot pa sabot masuko ni ang Dios kung dunay larawan nga gihimong Dios, gipaka Dios ba? Subot pa sabot gisimba isip Dios. Pero kana mga larawan sa Katoliko wala na ma hisupak sa unang suko sa Dios nga bawal magbuhat og graven images. Ngano man wala man daw nagisimba isip Dios, no? Kanang makita lagi niya nga mga kaigsunan nga murag nagalukhalok tungod na sa grabe nga pagmahal nato sa mga santos, no? Pero lahi na sa pagsimba nga alang sa Dios. Sa doktrina sa Katoliko naay gitawag latria, pagsimba nga iya lamang sa Dios. Naay gitawag og hyperdulia, pasidungog nga iya lamang kang Birheng Maria. Naay gitawag og dulia, pasidungog sa tanang mga santos. Tulo ka klase mga kaigsunan ang veneration sumala sa Catholic theology. Na gitawag dulya, hyperdulya o latria. Mo ganing gitawag nag-idolatria, kanang idolatry, pagsimba sa Diyos-Diyos. Kay kanang latria diha, gihimo na niya ang mga ribulto nga isip Diyos. Pero mga Katoliko, wala maintawon magbuhat ana nga, kisa may buang nga Katoliko nga, kanang gisimba niya nga bato, ribulto, yun ahuna niya na nga, maunay Diyos niya. Dili, nagrepresenta ra na sa katong persona nga tuana sa langit ron. Nagrepresenta na sa mga santos nga tuana sa langit ron. Kaya para nang si Sir Toong, naman ay ID sa DepEd, no? Nay ID sa DepEd na. Kanang ID ni Sir Toong, nagrepresenta na kang Sir Toong, pero kanang ID, dili ginamao si Sir Toong. Kaya di man na makaistorya ng ID, di makakita, no? Di makadungog. Pero nagrepresenta na kang Sir Toong. Guna na po mga kaigsunan. Basa pataglaan nga versikulo. No? Pamatud-an nato nga diha sa templo ni Solomon, simbahan man sa una, kanang templo simbahan na sa Old Testament. Pamatud-an nato sa templo ni Solomon dunay mga balaang larawan, no? Asa man mabasa? Diha sa unang hari, size 18, no? Unang hari size 18. Atong basahon diri sa New King James Version. Ang problema ra ba nimong katbang kay King James ra dawaton, no? Diri sa New King James Version, 1 Kings 6:18. Gingon diri, the inside of the temple was cedar, carved with ornamental buds and open flowers. All was cedar, there was no stone to be seen. Unya, diretso ta dito sa 20 kapin, giingon diri, and the inner sanctuary has cherubim, no? So, but pasabot, mga kaigsunan, mismo gani ang Ark of the Covenant,
naanay imahe sa cherubim. Kanang cherubim is anghel na, mo mga balaan na gipabutngan gitong Ark of the Covenant, ibabaw ang cherubim, ay ko inabawal ang gipasugod sa Dios. Timan iha, ang mga larawang balaan dili bawal. Samot na sa panahon sa New Testament, ngano man nagpakatawo na atong Ginoong Hesukristo. Duna siya itsura. No? Subot pasabot, kay naa naman siya itsura, kay nagpakatawo man siya. Subot pasabot, pwede na natong mahulagway, pwede na natong ma-describe ang iyang physical appearance. Kung anong gibawal man, ibawal din mo ang pagdrawing sa itsura ni Kristo. Nga pas, nga gusto man, gusto raman ang intention si Bang Katoliko no nagbuhat sila mga larawang balaan para mahinumdumi, no? Kay dili man tanan tawo makabasag Biblia, labi na sa mga bukid. Ang pamaagi para madumduman sa mga tao nga naas bukid nga kanang naay presensya sa Dios ba, naay spirituality ba, no? Para madumduman na nila, mutan-aw lang sila mga balaang larawan, makahinumdum na sila mga espirituhanong butang, no? Pamaagi po na mo ingon pa ni pastor, visual aid daw na, no? Visual aid ng mga larawan alang sa pagsimba sa Dios. Makatabang na sila, magpahinumdum ka na mo sa ilang balaang kinabuhi. Tagatanaw na mo sa crucifix, tagatanaw na mo ni Birheng Maria, larawan sa mga santos, makadumdumi, no? Nga kinahanglan po may magbalaan, no? So, dili problem, dili na siya bawal. Ang gibawal kung simbahon nimo na isip Dios, imong giunahuna nga ah, mao ni among Dios kanang revolto diha, mao gina nagbuhat sa universe. Okay. Di na, yun ba ya katong gigakos-gakos daw kuno. Magakos-gakos mangita sa larawan sa atong lula, ug mingawunta, hagkan-hagkan mangi natong larawan sa atong lula, mama gani wala nangamatay na. No? So, dili na bawal man kay igsunan, dili kay dili man na siya pagsimbang alang sa Dios, no? Pagdiagrama na og pasidungog alang sa ilang mga kinabuhi nga nagtinarong sila sa pangalagad sa Ginoo, mo nang nahimo silang santos. No? Asa pa mga kaisunan magbasa ta. Ezekiel 41:19, no? Nadigto digto ang kuan, templo gihapon ni gisgutan diri nga dunay mga larawan, no? Larawan sa leon, larawan sa ox. Basaw na to. Ezekiel 41:19. Atong basahon mga kaigsuonan nakabutan diri. Ang giingon diri mga kaigsuonan, so that the face of a man was toward a pantry on one side, no? Dunay larawan sa tao nining sa templo, kay mahitungod man ni sa templo dang ang title gani diri o sa chapter 41, the measurements of the temple, ang sukod sa templo. Gi-describe diri ni propeta Ezekiel nga sa templo ni Solomon dunay gi mga klase-klaseng larawan. So wala gid gidili sa Biblia nga ang simbahan sa Dios magbutang kag larawan nga balaan. Kay klaro og tataw nga dunay distinction between idols and images, no? Ang tanang mga idols dunay larawan, pero dili tanan larawan idols, no? Giunan man ni pastor, no, dili tanan larawan idols, eh mahimo rang idol ang larawan kung gihimong Dios, kung gisimba isip Dios, adisir na mahimong idol. Pero kung imo rang gipasidunggan isip mga balaang tao, gipasidunggan lang nimo kay niday ka sa ilang kinabuhi nga nagtinarong sa pagpangalagad sa Ginoo, para ni San Pablo. Nagtinarong man ang pagpangalagad sa Ginoo. Para ni San Pedro, nagtinarong man na. Niya, bawal day na. Huwag man na mo nagisimba sila isip Dios. Muna itiman ang dapat sa hong kaatbang na dunay distinction. No? There is a distinction between hyperdulia, dulia, and latria. Latria is the worship due to God alone. Hyperdulia is the veneration due to the Blessed Virgin Mary. And dulia is the veneration to all of the saints. So dili may niya pwede pasanginlan nga purukit na ay nakita ang nagluhod-luhod, purukit kay gihagkan-hagkan, pwede kinay panyo. Unsa, sobra pa daw gisimba kay nagmilagro pa gani. Oh, napamatuod ng milagro nga. Iya gina sa Dios ng mga inana nga santos, no? Dili na iya sayawa. Ipagtuura ba nila ana, puyan daw kuno daot ang espiritu. No? Naay mga ubang sekta nga ang pagtuo nila puyan ang daot ang espiritu. Nabre daot ang espiritu nga muayog masakiton, magmilagro. Wala, but pasabot. Testimony na siya nga iya sa Dios ng mga larawan na dili iya sa yawa. Marto mga kaisunan. Okay, salamat Brad Alberto Aquino sa imong dihatag nga rebuttal submission. Karon ato na pong paminawon si Padre Ruel Polino Lurin sa iyang rebuttal submission. Okay, timer start. Kining akong katbang may ni siya musulti nga wadaw niya wadaw ko nila simbaha. Klaro ang tataw kayo nga bisang pag ilang ilimod nga wadaw nila simbaha. Klaro ang tataw kayo nga panahon sa nagitawag nila o Black Nazarene, mag
nakakamatay sila dito sa pagpila. Mga piang sila, kamuban mga balian, how come ngawa ninyo simbaha? Ha? Ang worship, meaning to honor, show reverence for as a divine being or supernatural power, ha? Supernatural power. Iilan ninyo nga supernatural power, kay once nga ang panyo mo dapat tigtos a revolto ni Nazareno, makayo. Pero kung mo dapat na sa liog ni Duterte, dili nga makayo. How come nga mingon mo guwa simbaha? Ako kayo nang binumbakba na nakutob ng mingon mo nga wa ninyo simbaha. Kay ultimo kay panyo, nahimo na magali ng sagrado para ninyo. How come nga wa ninyo simbaha? Binuang kayo na. Grabe na kabinuang. Yun sa pud niyo pagkasiguro nga kini siya larawan sa atong Ginoo. Una-una ha, sa Roman Empire. Misuhol pa magali sila ni Judas Iscariot kay naglibog sila kinsay Kristo ato. E puro ba ito mga batanon dosi kabuok? Ultimo gali na imong tanahon sa panahon ngay sa Roman Empire na mismo ang pagkaperso ni Kristo naglisod pa magali sila identify. Ang kamo na ba? Sulti ang tamo ka ng picture nga naadya sa inyo, dili man tao na larawan ni Kristo. Larawan na ni Robert Powell. I-Google. Google ha, Robert Powell. Tanawa daw si Kristo ba na? Kaya ang Kristo nga naa sa Biblia, udili na sa unod. Espirituhano na to, na sa trono sa Amahan. Kung imo ng tandaon, anong magkinahanglan mataglarawan nga mingon magay siya? Duha o tulo nga magaisgot sa akong ngalan. Ito bag sa atong Ginoong Isos, anaa ako sa taliwala. Kung sa may purpose na inyong larawan, kadyan na inyong simbaha, nga inyong pangay ng gisaninaan. Di manggay ninyo palakangan. O, makalakang gay ito sa kon atong anang apuhan, di man ta kasapan. Sa atong ginikanan, tulakanging ripulto. Suprapas bunal imo mago ang maangguhan. Ya mingumog, wa ninyo simbaha, wa ninyo tahura. Ba na nakutuboy. Pero ang inyong kasing-klasing, karong tataw kayo, magpakamatay mo anang inyong Nazareno. Sa pa, anang iyong sinulog, pagpasimulan pa mo. O, di pa mo mga on, di magsigil mo sayo-sayaw, anang di kadungog, di kita. O, asa may gamhanan, anang inyong ninyo, anang inyong Nazareno, anang inyong Lorenzo, naghanang mo, gisimba. Ang mga apostolis mo sa naman, si Jesus naman yun, si Jesus naman yun, kay usa lamang ang nagtatiliwala sa Diyos o gamahan, si Kristo Jesus. Narog tataw kayo, wasi ang apostolis, walay record sa Biblia, ha? Walay record sa Biblia nga nakaila sila ni ining Nazareno, gihimo pa niyong negro. Huwag mo maawaw nga si Kristo Jesus, gihimo ninyong negro. Black Nazareno, ipanundog ninyong Amerikano, nga black American. Ah, kadakong binuang, kanus ama na himong itom si Kristo. Itom dahil na si Kristo nga Hudiyo, Jewish manak. Ya inyong gihimong negro, gihimo ninyong uling, gihimo ninyong Amerikano, black Americans. Dako kay nang binuang basaha ang Roma. Roma 1:22 ngadto sa 25. Nahimo mong buang kay gisimba ninyo ang ang dili tinuod nga Dios kay sa Dios nga nagbubuhat sa langit ug yuta. You worship the creature rather than the creator. Kung sana ka binuang, kung sana ka tinunto. Ha? Dili pa na mao. Napay inyong bindita sa lokay. Once nga mabibitahan na, di niya ninyo palakangan, ibutang-butang na nanyan ni Dito. Kinatawag na itong mga altar ka ng inyong ganang ingon ninyo. Karang tataw kayo. Una, nagamit ka og Paul, Moses, katong serpent. Wa ko'y problema ito. Sakto man ito. Pero ang gamit ito, Paul man, si Moses na gisugo. Dili man ang inyong mga pari, dili man kamo. Kaduha katupod nga panahon, propita man si Moses. Ang inyong pari, ang inyong Santo Papa, propita ba si Ginoo? Pareha ba ni Moses? Narog dato, kung manandog mo, ayaw butangin niyo sa Reno, magbuhat mo Paul dia. Magbuhat mo serpent.
Kanong inyo man ang butangag na sorino kung gusto man ka mumusundog, kung imo na naon-oan mo ilabo. Ang Moses man to, kasi Moses, usa ka propita. Kung magsugo, o dahil si Ginoong, ang anong Ginoo nga magbuhat og arka, mapil-apil na inyong papa, sinuwi ra may gisugo. Mapil-apil po dahil ka, Father Alberto, mag-apil-apil po dahil ka. Kasi si Juan Raman mo ay gisugo ato. Wala si Upnan si Kitar na, ayaw na i-apply sa inyo karon. Dili na pwede. Katong Ark of the Covenant, dili mapod ka mo yung isugo ato. Ang kana kong Ark of the Covenant, Old Testament pa man ha. Panahon pa man ni David, na ba di apostolis nagbuhat ng Ark of the Covenant? Sa panahon sa New Testament, nagsimba dahil sila ng Ark of the Covenant. Wa man, tataw man kayo nga ang Diyos Espiritu, magasimba ka niya, magasimba sa Espiritu kamaturan. Anong i-relate man mo ng Ark of the Covenant, 1 Kings 6:18? So tataklaro kayo, tataw kayo, nga nang sikitar in taon eh. Policy of non-sikitar. Sa man taon yung muna pag-una-una. Ikaduha, kung imong kantanaon, imong larohon, ang inyong larawan, dili ginalarawan sa atong Ginoo. Kaysa Isaya, nagsisbot man ito, nga ang atong Ginoo, dili matahom. Ang inyong Ginoo nga inyong gisimba-simba di akaroon, matahom na muna kayo. Klaro magiging kayo na ang aktor na. Klaro magiging tataw magiging kayo na. Kaya hawag nga nung maggamit man kong larawan nga ang Diyos gamhanan man, omnipotent, omnipresent, all-knowing. Ang inyong simbahan, butangan lang inyong may simbahan. Nabaday simbahan sa Roman Katoliko nga wala imahe. Eh, klaro kayo tataw kayo na, trademark na. Why may kalainan sa Jollibee? Nga ang Jollibee na agoy buyog, eh, trademark na. Ang inyong simbahan na agoy ribolto, kaya kisimba ninyo na. Klaro, tataw kayo na. Gusto may kapuslanan nga inyong banan ang gibutang diabot, pasabot inyong simbahan, inyong daigon. Oh, pagkamatay manggay mo, magpasinguan manggali mo, ibot pasabot, Diyos gina ninyo. Suma si Rizal, inyo dahil gisimba, inyo dahil giday ko, kaya nade ay Romano Katoliko diya nga mag-anhas plaza, magluhod-luhod, anang kang Rizal ko, kaya asa man ang luhod. Iba dito sa katedral, dito ang kalusod, insa pa ng inyong mga ribulto diya, nagluhod-luhod dahil sila ni Kuan, ni kung sa Rizal ko man, dito sila may luhod, kaya iisip nila ito nga Diyos. Kung sa may giingon sa salmo, na ay mata, di kita, na ay ilong, di kabaho, na ay gitawag na ito, kamot, di kakupot. So, klaro, tataw kayo ng dako kayo ng Ginoang, dako kayo ng atinunto. Ang Ginoo masuko itaw na anak, ang giingon na bas Biblia, tinunglo. Ang tao nga mga buhat, imahe. Ang Ginoo Espiritu, nga nung buhatan min yung imahe. Di day mo mutuuan ang giingon sa Biblia, nga duha o tulo mag-aisikot sa akong alam. Anaasis taliwala. Pautang ngayon yung mabutan ng dito. Dako kayo nga tinunto. Dako kayo nga bunuang. Unya, may yung pagka nga humalas katisisim. Kung saan may katisisim nga wak mani, hindi mani pulong sa Ginoo in town. Wak mani kalainan sa Da Vinci ko o kanang gitawag na itong Harry Potter nga mga libro. Mutuo pa siya ko Webster Dictionary kaysa kinigingon yung mga katisisim. Ha? Hindi mani inspired by God. Hindi mani pulong sa Ginoo. Kisa may apostolist ani. Kisa may propita nga writer ani. Kaya gamito na ito ani. Ha? Dako kayo ng Binuang, dako kayo ng Sampalo. Kung sa gingon sa Ginoo, all scripture is given by inspiration of God. Profitable for doctrines, for reproof, for correction in righteousness, that a man of God may be furnished through all unto good works. Klaro kayo ang Biblia, gibugna sa pagbadlong, sa pagsaway, sa pagmamatuto. Aron nga ang tao mamahantong o matulid. Ang problema kay mulabaw ang inyong katisismo kay sa Biblia hinoon. Ha? Ulabaw inyong katisismo, nga dili pulong sa Ginoo. Oh, kung imo na hunaon, layo ra kayo sa nas kamaturan. Oh, Brad Noe, oh, mupalit na raba kagribulto nga tag 14,000. Oh, maluoy taong ka. Oh, di na kadungog, di na kita. Taon. Ha? Mayong kagwaan nimo simbaha, di magay na nimo siguro palakangan na. Muna, klaro kayo, tataw kayo. Muna, ang inyong Diyos, baligya. Ang Diyos, dili baligya. Ha? Iman ina, ang Diyos po, dili for sale. Ang among Diyos, dili baligya. Kung ano sa... 30 seconds. Kung ano sa... Gabaw dito sa langit. Nangamuyo na. Ang among Diyos, omnipotent, omnipresent, all-knowing, tanan. Makaibalo siya, isag-asa ka, isag-asa sa simbahon, isag-asa sa daigon, kay tungod kay siya labing gamhanan sa tanan. Walay ribulto, kaya ang Diyos mingon, ang magasimba kaniya, magasimba sa Espiritu kamaturan. Maliso pa'y bukos kawayan, Father Alberto. Ay sa kamatuuran na nahipatik sa balaang kasulatan. Daghang salamat. Dinhilan ko kutob.
kung ang Ginoo magapanalangin ka ng tanan, malamdagan ang tanan ka, nga muhawa na ka na ng imong grupo. Okay, dagang salamat sa mga debater, no? Ako po nga, Juan, maayo kayo ang resulta, puro professional yun. O gakong di panambaya si Brad Jackson Sison, si Roger Sumambot, si Sir Jun Martaga Barca, Sir Noe Calmorin, Sir Joseph Postiba, si Jacob Hayuma, o sa uban pang viewers sa nino, na sumunod, musunod aning, nisunod aning debate karon, to God be the glory. O kung sa may... Patrick, kaning basic ang naigawas mga tana, pwede siya magkabangutan na tulog ka question nga relevant sa atong topic. Atong nga relevant, ito, pili na ito pwede. Sige, uyan ito nga. Kung na may mga pangutana, clarification, more on, gitawag na ito ng mga kanang inquiry, pwede na ito na nga iter, pwede na ito na dawaton. Kaya nga ito pong mga observer, na upon sila ato si klase nga mga idea una-una o makadugang sila unsay angay nila isulti unsa koy angay nila dili isulti. Sige, uyon ka ba Brad Albert? Oh, wala problema, wala problema, wala problema. Sige, tagtulo ka pangutana o ila o isa duha, okay ra. Depende sa ila, basta di lang mo dugay kayo. Oh, sige, salamat kayo sa no na nasabutan nga pwede mangutana atong mga viewers. Kung na ilang kalibugan o for more some clarification, kinsa man sa inyo mga viewers karon ang gusto mangutana, either kang Brad Alberto o kang Brad Ruel, didawat ang inyong mga questions. Pili lang. Any from the viewers? Any question? Maris. Pasi. Kinsa may muna? Pwede mo tanan? Kinsa si? Dok Noe. Noe ang muna. Si Sir Noe Calmorin. Sige, sir. Come in, sir. Asay at least, sir. Sige, sir. Dili na ka na. Kinsa may mga tanag yun. Duha man eh ka mga batid ng mga dibatista na itong nasaksihan karon. Ang tanag alam mo, don't hesitate to give question. Mga banggitan man eh, Sir Arbilito o si Sir Ruel. Nay, pwede ba na ako basahon ang mga comment ni Sir Jackson niya to bago nako? Naman siya mga comment dire o daghang kayo. Unsa man ni ang sabutan ninyo kuan man ang utana? Ingon man siya din ano siya mangutana kay daghan na daw daghan bersikulo. Pero kinahanglan mag unig response iyang mga comments. Mura naman ko na in the form of pangutana po. Labi na niyo. Ingon siya dire. The Jewish religion is the oldest religion, oldest known religious institution. But nowhere you can find any graven images they have as an object of worship. The Hebrew people as nation is the first being called by God to worship Him in spirit. Una, wala ko'y supak nga wala nila simbaha isip Dios ko itong mga larawan sa kerubim, itong ipabuhat nga larawan. No? Nowhere you can find any graven images they have as an object of worship. Kinidili ko mo yun ani, ano man. Bago pa lang ganito gibasa itong 2 Kings, nga nasubraan sila, katong giguba nila itong ipabuhat ni Moises ba sa panahon ni Hari Ezekias, ila ba itong giguba kay gihimo ba yan nilang ang bronze serpent nga object of worship. So kung wala pa itong gihimo nilang object of worship, dili ta na ito gubun. Nga gihimo naman lang object of worship, so giguba to. Sa Katoliko, wala na mong gihimo ng object of worship. Kung dili, nag-reminder na sa mo, it is an object of reminder for us to live holy lives because kanang mga santos ng mga larawan,
ang pagkinabuhi nila mga santos pod, mga balaan pod kang kinabuhi nga ilang gi pakita nga among gi na dapat sundo na mo mga Katoliko. So wa man mo simbaha isip Dios na siya. Amo ti tubag. Okay, salamat Brother Duel. Kan Brother Duel, sa pod ang iyang ikahatag nga kuan sentimento opinion. Mang ko ikakawa may pangutana nga giatris pud sa kuwa kanang mga gisilagwa nila wala simbaha ano mismo masawa simbaha nga ila pag ganyang giludhan pag ganyang lud dinas Duterte kanang ilang santos ila nang giludhan ya wala simbaha tapos kay nang pimpa ba ang gid kutob na lagi nas baba pero buhat klaro man kayo wala giludhan si wala giludhan si Duterte kini ba ikro ilang santos ilang giludhan oy gipahiran pa mga nilag panyo makaayo pa manggali. Kamingon sila gawa simbaha. Ha! Nabala na mas Bernard, hinuna. Pagbili ninyo na pangutanon. Taro kayo na, nga si Duterte, pag makaduol mo, di ninyo ludhan, di ninyo atagag panyo. Pero sa dihang, ang inyong nasareno, sobra pas luhot, pakamatay pa manggali. Ya, mungingon tag gamhanan, ha kang magamhanan nga, magdala pa manggali mo, anang itawag na itong ambulansya. Anong wa mana, anong gamhanan makana, anong dalaan makabulansya, na doon mag-hospital, kaya ayuhon. Kung ginuang kayo eh, himo mag-inang kabuangan. Magmata na yung taon mo. Okay, nabay mga pangutana. Espiritu kamaturan, duha o tulo. Gamhanan kayo na siya, ganun, bata man yung larawan. Gamhanan na ng Diyos. All-knowing, omnipotent. Huh? Utangan, pag ginuang object, meron mag-tinuod po na. Anos na may tao na nga naitom. Huwag na maitom. Hoy! Pare, huwag na maitom. Si Kristo huwag maitom. Huwag ka negro, hoy. Ang Amerikano rin na himong black American. Dili ang nasarin na himong black. Wala rin ko. Murag na ipangutana, Sir Junmar. Si Sir Junmar na ipangutana siguro. Sir Junmar, pangutana, Sir Junmar. Asan yung address? Sir? Ato kong pastor, pangutana. Oo, sige. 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 May gabi, pastor, ha? May gabi. Ya magtahimang no lang gudan ayo lang sa sagit-sagit lang kay murag kanang ba kanang island ka masagot ha ayo sa akong kuan di di kay magdugo okay. Akong kuan dungog kay kadungog ra mangugo ko dungog ra mangugo di kay na kubadungog ang kayong tingog oh niya kanon unta ba sa di pa ko mangutana unta kana bang kung mao ni gisulte kay ang ato ang manggi kuan na nang gitimahan kana bang makita ba dili nang unsay gibuhat kana bang kudid bitaw unsay gigitudlo mo tanay ito ang sigutan di man tong unsay makita god nga gibuhat kato man giluntang gi black and white ba unsa may imong pangutana akong pangutana nga una kong pangutana kanang gi pulong nga worship absoluto ba gina nga para sa Dios ra kanang pulong nga worship Suma sa Biblia. Ang pulong mga mag-gidering worship. Pag-gidering. Walay laing worship mag-isgutan sa Biblia. Nag-worship siya sa idols. Nag-worship po siya sa Diyos. Uy mo na. Tanaw, 1 Corinthians chapter 5. Mawag gani. Ang kong pangutana. O say, yes or no? Ang pulong bang worship? Absoluto nga para sa Diyos lamang. Ang worship? Yes or no? Para gidang sa Diyos. Kaya ang okay. Bisikot sa Diyos mo na siya. Okay. Kinasuwa. Para sa Diyos ang pulong worship. Kung doon ay pulong worship, mabasa sa Biblia nga, dili ang Diyos i-worship. Pero, wapos sa badlunga sa iyang i-worship. Sa iyang i-worshipan. Ito ba yung iyang i-ampuan? Mm-hmm. Ikaw ko no. Tagay ko, tinawa ko no ang Daniel 2:46. Sige, basa ha, kay ikaw may namuntana. Sa Daniel 2:46, ngayon na niya ito mabasa. Then, Nebuchadnezzar fell to the ground before Daniel and worshiped him. And commanded his people to offer sacrifices and burn sweet incense before him. Ito yung ilapos sa 47. Kaya mo muna yung ampo sa yung pag-worship ni Daniel. Surely, O Daniel, the king said, Your God is the God of gods, ruler of kings, the revealer of mysteries,
because he has told you this secret. Now, si Haring Nebuchadnezzar ni worship ni Daniel, di ba? Ni Propeta Daniel, ni manalag na. Oh, so di ingon ka gaganiha nga ang worship absoluto lang para sa Dios. Di duha ka klase ng worship, na worship ng simbag Dios Dios, na ako gani ng worship ng simbag Dios. Inuod mi. Amo gani sa maning gihibo ni Nebuchadnezzar nag Dios Dios siya. Di isimba siya dito, isimba siya dito ni Daniel. Usabay sa liban ka na. Kini siyang klase nga pagka-worship, pag Dios Dios man ni Daniel dili. Unsa kana nga klase nga pag pang-worship? Oh. May pagsimba may tungod sa Dios ana, pero pulong pagsimba, ang pulong mo nga pagsimba dito gid sa Dios ya address. Dili kayo dito ya address sa tao. Apply ko kung duna kay Biblia nga imuha di apply ko basa aron matinaw ta. Kuno gyud unsa may imong pangutana ang pagsimba ni Daniel, pagsimba ba to sa ang pagsimba ba ni Bukadisar, pagsimba dito sa Dios, ang pagsimba kan Daniel. Ang pangutana gani nga pastor ningon ko ganiha nga kini bang gimo nga pagsimba ni Nebuchadnezzar ngadto kang Daniel pag Dios Dios ba ni kay ingon magagania nga ang tanang ang pulong worship absoluto gina para sa Dios. Dili wa ko mingon ang absoluto sa Dios, duhay object ang depende na sa imong object na imong misimba ka dito sa idols, na misimba ka nga dito sa Dios. Depende okay, na sa okay kini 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 maayo kang Batista oh. Dun mar. Sa may pangutana, sayok ba si Nebuchadnezzar sa pagsimba ni Daniel? Wala ba? Wala ang pangutana. Ayaw ipangi, ayaw ikuan nga, ipisino ni mo ang word ng worship. Pangutana, sayok ba si Nebuchadnezzar sa pagsimba na? Amang, akong pangutana, anong tuluan man kunin mo sa pangutana? Ako yung pag Diyos Diyos ba ni Haring Nebuchadnezzar? Kung saan man yung Diyos Diyos, made by man o made by God? Oh, hindi ba ganiyan? Hisgot ka ganiha katong anghel, katong sa Book of Revelation? Nag-hisgot? O, riba? Ipatindog man niya. O, mo gani. Sasamang higayon, parallel to that, let us quote also the Book of Daniel. Nga, kini, si Hari Nebuchadnezzar, may worship ni Daniel. Unsa man eh? Nga, pag-Diyos-Diyos ni o dili? Actually, dili magdidingon nga si Daniel mo yung isyong banag. Respeto man siya sa Diyos ni Daniel. Di, pareho-parehong pulong na worship. Pula gagingon lagi na po. Ang pag-worship, na ay worship nga dito sa Diyos-Diyos, tapoy worship dito sa Ginoo. Di, dili. Si Daniel man yung worship diri. Si Daniel ba yung worship? Katanawa si unahan, ang Diyos man ni Daniel mo may ituan. Kung siya lang kamukot. Kundi ang mukot, ayaw sabta ang Biblia nga diya sa Biblia. Tanaw ang konteks. Tanaw ang konteks. Oh, beta. Tama yung gusto na yun, dibatihan na itong nagra. Ay, nangutala, ang magunin mo. Hindi, ayaw mo. Magkaidaghan naman ang imong pangutan na. O, ito yung magdibatihan na. Saan? Labon. Tanahan po ko magigbati ko ba? Ikay si Alberto Rock. Ay, kami, sige naman lang yung Alberto. Ikaw, sige. Dibati ta. Ana. Shit na ito na. Pero wa man ko manghagit nimo kung nanghagit mo. Di man ni edi naman na imo pangutana, di naman ka mudawat sa kung tubag. Ay di man pangutana kay imo dapat mudawat ta sa akong tubag, di pangutana. Di ba? Di ba? Gusto mo ka mag-argue. So, kita'y magdebate kung gusto ka mag-argue nako. Wa man ko mag-argue nimo. Ang imo, kay ang imo, ang imo pangutana dapat duha tulo. Pastor, ayo paglikay-likay, Pastor. Mura na maggalikay-likay na noong ka. Kung naglikay kay di ka makikipinto. Ako, nangutana ko mo, di ba? Ikaw, pwede siya matawag na Diyos, pwede po siya matawag na Ginoo. Hangin okay, man na itong pangutana. Hindi, Manggod. Di ba, kagani ha? Ibinu ka di siya, may respeto sa Diyos ni Daniel. Muna iklaro pagkasulti. Oo. Oh. Nang may dabaw down siya. Diliwa siya may worship. Di worship siya, wala. Respeto man, kung saan may meaning sa worship, eh? Tagaya kong definition sa worship. Mao gani, di ba? Panahon taga, oh, definition ako sa worship. Tagaan taga definition sa worship. Oh, kay broad man eh, oh. Okay. Oh, sa may, oh, sumala sa dictionary niya, kung nakay dictionary, worship, to honor or to show reverence for as a divine being or supernatural power. Oh, supernatural power. Akong pangutana, balihon taga. Pagluhod ni Juan, ano sa mga ito? Worship siya ka Danilo, na-worship siya dito. Abay mo. Mo man ang
Naghulat ko sa pangutana na. Si Sir Season dapat mo mangutana ni, dili lang comment to. Oh. Amo Sir Season, daghang kay comment ra ba Sir Season no? Ni ko man nga sa tigrina ni ko nga dili lang siya mangutana. Lagi. Oh, si Sir Joseph Pustiba, si Sir Jacob Bayuma, Sir Rogel Sumam Rogel Sumambot si Pastorong Sir Nisi, Sir Sumambot, napa si Sir Noel Amaril Kalmurin. And the rest of the viewers. One sir, excuse sir, naidaghang gwapo nga mga answer nga gihatag gi-PM ni Sir Jackson Season sir kanang nagtangag gihapon siya og dakong ganti sir sa amo ang pangutana na lang ipasahan na lang. Oo. Oh. No, pasahan na lang sir. Oh. Okay, para ma- oh. Nairis man sa ako diri kay nawa man kung ko katong basig na asa na sa inyo ha murag nato kay na out basta ma out mawa ang message kan basig na adi ha Brad Alberto palihog ko basa sa imo nga tubaga sir kay gwapo nga oh nara oh nara when somebody treat the image sir, of sir, something Alberto. In his deity is an act of worship. Oh, when somebody treat the image of something in its deity is an act of worship. Mao gani nang gidebatehan namong definition kay ang amo magumpunto diri ng mga CFD, dili purkit nakita nimo external action worship na. Kay pareha tong gi example ni Sir Junmar sa Daniel, Daniel 2:46. Pag gisimba niya atubang ang gisimba ni Nebuchadnezzar ni Sir si Daniel atubangan mismo pero ang gipahinungdan ato ang Dios. Inguna na po mi mga Katoliko. Dili porkit kay giludha namo na giampuan namo nang larawan ni Kristo nga nakapako sa cross dira is direkta na na sa larawan mismo, lapos niya dito sa kuan, lapos dito na sa persona nga girepresentaan sa mong larawan. Klaro maging katekisim of the Catholic Church, ako pang utrohog kot kay basigwa na ni kasabot si Pastor Lloren, ako utrohog kot no. Utrohon ako pa. Tanaw ko sa imo. Kaya sa anay pag sa imo, kana bang inyong gi-worship nga image? Tinuod ba gid na nga lanaw ni Kristo, hulagway ni Kristo. O gusto ka o gusto ka Roman Emperor, Roman soldier wagay kaila ni Pastor. O gusto ka na nga topic andam ta kasuklan o gusto ka pamatud-an ako nga o gusto ka lain topic pamatud-an ako na tinuod ang larawan ni Kristo.
Nya dili man amoy topic nato. Dili man amoy topic nato. Oh, sunod na pud na kung gusto kang debate ng inana. Pero pero ayaw pag buhat-buhat ug. Ang inyong topic ko nga resolbahan nga ang kana bang imahin nga sa Katoliko mga Dios-Dios pa na dili bang dili sa nato tandugon the authenticity of the images. Another topic na siya. Kana bang ang mga larawan ba mga Dios-Dios pa nang larawan na sulod sa Katoliko. Sunod nga topic kana na pong authenticity of the images inside the Catholic Church. Pwede na po na siya. Para dili bang katibulaag ba? Oh, sir. Sir John Mark, atong giingon ni Sir Alberto ba nga matud-an niya nga kanang larawan karon o images ni Ginoong Hesukristo mao gina ang tinuod na replika sa tinuod na Hesukristo. Dai ni suggest nito si Sir Alberto kasi gusto po ni Sir Ruel nga siya ang monigar nga pamatud-an ni Sir Alberto nga kanang larawan karon nga kasamtangan nga replika isip mao gid ang real nga naong ni Ginoong Hesukristo. Okay. Wala mo sa gesto ta kita pa. Sir, para po sa ako. Apor ko ang sir to. Sige, sir. Para sa ako. Sir, yes sir. Sa para sa ako sa topic ya proposition karon about sa images. So, po sa ilahaduhan ni Brad Alberto ni Relio rin, ako na lang. Karon kung mapadayon mo atong topic, akong isuggest nga para daghan ta og makuan nga mga dili nang puro talarawan, na dili akong isuggest nga lahi nga proposition kung pwede nga about sa baptism na po, ganang sa by means of immersion. Mode of baptism. Natay lahi-lahi nga kuan ba, dili lang tayong nga focus kay pag amo na itong next nga debate, sure ko matouch ra gihapon tong mga references nila mga verses atong about sa baptism about sir about ingon ni Sir Jim Mar about sa authenticity magbalik-balik ra gihapon ta didto about images so ako isa din sa another proposition is mo tapunta sa immersion sige sir ang baptism naman to dia sir no awala ba to sa akong lista nga mga propose nga mga Na imong gilista sir unya ako pong ginot at least sila na lay kamo na lay buhatan na lang nato karon sila og unsa nga maayong procession basta about sa baptism it's either sa una to pagkonsta karon ay konsa ko na sir sa katong cancer sa na propose niya kan dai ko okay ba sa ilahang nga dibatista wala problema akong isa just mas maayo gani ang atong debate is na first year of chicken speaker kaya mas maayo mo ni mo mas maayo first speaker of chicken speaker maayo na nindot gani ni si Sir John Mar si Sir John Mar ba si Sir John Mar ba partner na ko niya against kang season ug kang Pastor Will nindot nang debate na na team debate ba murag parliamentary style ba team debate team debate magpasal okay ka, Brad Ruel, na duha. Partner. Sa ako, umanay problema. Kaya mong sugot mga itag binuntagay dito sa plaza, apil kong radyo, XBC, kuhan, hindi pa ba ang topic kanina ito. Ano na nga ito, maging diyan, kuhan, kay usahay, maging na tayong mga schedule, kaya na karon, diba tita, dito ta. Kaya na, dipid na ito, ano yung trabaho, magbiyaan pa na ito, kaya na parabay tayo, chicken nga mga modules, so apay mga, kuhan. Kung naman kayo debate, ato lang yun. Kung ano yung sabihin sila, kung ano yun. Continuin sa time. Sakto siya si Parelio rin. Sakto si Parelio rin. Kung bumibutan na ito sa sakto nga time kay ang debate, sayon lang para ninyo maminaw mo. Pero kami nga yung mga debatista, hindi mo patakag hatag mo siguro. Isipin na muna. Itanaw na muna. Kanina kay itanaw na kong iyang buwan kay basi pinapos si Bintin.
okay, 17 na ni, Romans chapter 15 verse 22, okay, 17 na ni, anong tanda ko, kaya kayo ano, hindi mga mapataka, adri ko ni, sa ni, muna, ang buta ko sa buhay, wala ay problema sa buhay, hindi nga to, ikutang na to sa isang, sir to, sir, na, hindi nga raman kayo dibati atong trabaho, tapos ito, ayan eh, ang dipkin na sulo na to, karoon, nakuha na ko ang punto ni Perilin, kaya nagsunod ba yan yung... Talagay, nagsunod man. Ay, mga paperworks na to, napagay tayo buhato na nang isang matib, formative, wanta ka buhat. Sige na tagbuhat. Nakuha na ko. Basta ko, kabuhat na ko. Basta ko. Basta ko, human ako, human na. Sige, sige. Ay, nga nila lang. Nakuha na ko ang punto ni... Ay, man, kung nagsinumbagay, tadiri, wak man, magpunta ng personal diri. Ang ato lang, ani, kay... Madalatan ba itong trabaho, ibutang na ito sa saktong panahon. Hindi kayo pasunod na ito. Hindi kayo, sir, kung ito mga debatista, hindi matara kung ang kawalas na pastar. Nagkakita na gusto ko ang mga debatista, ito ko kukita. Sige, inganin na lang. Excuse me, you're in pre. Nakuha na ako ang kuhaan ni Patrick, nakuha na ako kay Tony Srabaya, nagsunod ba? Ito na nga, nagkaroon nga. Nakuha na ko nga. Nakuha na ko nga. Ang preparation. Kambot na tagal sa kung siya tumiyaging atlaw. Para ba tayo suhol ane? Wag ay ang preparation, di lalim. So, ang atong buhaton karon, akong isuggest kay kada sa isang semana magsimba magigitas gino o kausa. Uy, di rapo siguro na ito atagag pagtagag. Kaya kani atong gibuhat. Di magigit mo musupak na para po si gino o. Atong akong isuggest nga kada sabado na lang siguro ato ning i Depende na sa abo ko niya. Ra- ayo sige man gid mo magawi. Di man gid mo makatag. Elahi man inyong trabaho. Ako'y pa moderatora, ako'y pa timekeepera. Di na kinahanglan isadihan ako na. Kaos lang ang trabaho ni Parikayos kini lisod na. Unang dili mo makatag sa amo sa gid niya pizza. Kami hindi magbotong sa pizza ha. Kaya nga naman, dili man kay debate rin ang trabaho. Natay trabaho personal, natay trabaho ministry, natay trabaho deep aid, pangkulan, magdana, mamatuli ang debate. Nawala. Sorry, sorry na nawala ko. Okay. Kami mag-adlaw, kami mag-sinsa. Ako isa di daghan ba yung mga trabahon po? Nakuha na ko. Patay mga trabahon. Isit sir ba? Akong isuggest sir nga. Akong isuggest nga kami ng mga tigpaminaw, ato ning ikuan ba nga himuon na itong mura sa kaprograma ba nga? Programa. Kuan na nato nga natay kung sa inyong gusto, binuwa ba? Or kanang kininsinas ba? Nga natay mga proposition nga araw po nga kami kay kami manggod. Ganun na ako din rin yung agwag tagpaminaw kaya para po magkakatol. Eh kung maayo na ko, niya dili ko andi naman kumaminaw sa inyo. Sa ako, so, okay, problema ng debate. Ang ato ba, ang atong schedule, atong i-kong kay huwag man tanabuhi aning debate, huwag man tasusuldo aning debate. Ang ato naman aning kung natay sa kong lugar, natay sa kong panahon. Ang ato, isit na to sa isang adlaw, sa itong oras kay daghan man ba yung mga panani, daghan naman po yung mga pituhan gidari. Sige, walang mong itag, buwan, parel. Ayun nga, maminaw. Pero ang pag-discuss nilip niya sa iyon. Nasabta na namo. Hindi na si Sir Toong. Kung kagi mong debate, suway daw ko na ninyo. Dili lang yung debate kayo. Dili kong mamo. Ibantay, o, dili na kayo. Ako ang akong ibantayan. Pati ang ngayang bisulti, akong ibantayan. Oo, na. Kaya balo na niya. Nani na lang. Sayon na sa inyo, maminaw mo. Sa ano, apart. Ako i-request sir Toong, nakita man ako sa imo nga maayo pud ka mo debate. Pwede man pud ka mangita og kanang in behalf ni Parilyo ren kung busy siya. Pwede man ikaw mo. Ya na lang sila ko pwede ni. Mag moderate sila duha. Ini si Sir Jumar og si Jumar og si Sir Alberto. Ug
kapit oh, sila duha. Sila duha. Pero, hindi. Kung wala si Parelio rin, busy. Pwede man si Sir Tom o si Brad Alberto. Hindi si Jun Mar. Ang sali patanong ni mo si Jun Mar. Duha naman si Jun Mar. Ulalis magali po. Sir Alberto. O si Sir Jun Mar. Mga bagtikan. Pwede po si Sir Tom. Hold suit. Sir Toong. Sir Toong. Sir Toong. Musok, okay mag-asay mo makigdebate kang Junmar. Wala na problema pero sa ato sa karon, kamo sa akong gitaga ano, taga duha may problema sa ato kay sa ako naman minan, nakita naman ninyo ang among mga argumento, kuno nagin minagig nag-abot ni ini sa formal sa plaza pa nag-message dito sa episodio kasi klase to among topic dito. Sa di na magdungog kay sabak kayo. Niabot sa dagat. Ah, sir, akong to karo kay sa kabawayo sa tanang panahon na dili sa tanang panahon nga bilang bulta na iuban mabisita. Ano magay tagabuhat og sa mating ani wa ni machikan tong mga good jobs sa cancer sa akong mga estudyante. Kay na ang resulta. Nagtanaw ra ba si Ma'am Marilo? Nagtanaw ra ba si Ma'am Marilo di dumo? Gi-live ra ba nako ni? Ini ni ang atong programa karon. Dili man makamo proposal mo kay sa ta weekend man. Nag-feedback si Sir Rogel ba? Sumambot ba nag-feedback? Si Sir sumambot. Okay, sir. Okay. Ako, makikibati ko. Kung naisakto good niya tayo. Kaya yung sayo mag-good. Kaya, kaduhan na ron, oh. Kaya dito. Ay, ginaligin na nga damay ng mga 1J. Atong balikan kang Sir Kahis, sa natay, nakasabot naman nino na at your own convenience ninyo nga time para sa inyo. Kaya dili lali mag-dibatista kay dili lali magpataka ka diyan. Atong gingon ni Sir Kahis nga ano resolve that the baptism is immersion. Immersion. Pwede po to kay. Pwede po daghan may klase sa didipit ato sa problema gi immersion. Kanang kuan. I-resolve na to nga that baptism is for the believers baptism. Wa may problema ana. Believers baptism ba? Dili children baptism. Aka na, no? Ina lo, niya. Oh, iya na. Oh, pwede po na siya. Daghan pa yun. Sa baptism lang, i-dibit po position, daghan tayo. Papiliyon na ka okay. Natin. Okay. Kita. Pwede man nga ang sa dibit. Balik mga kawan, dibit. Ginoon ka na ang ba nga sa Diyos ang pagbautismo o bata? Bata, o ka na. Infant baptism. Sir, ato na ang kawan, sir. Itugot ba sa pwede Diyos ang pagbautismo o bata? Okay. Praktis man sa Roman Catholic nga baptismo ba yung bata? Oo. Yung yagan ba yan? Kapag dali sa... Baptism na siya. Kapag sa baptism, kapag yung mga sikta, wala sa midawat, ana. Pwede po na siya ng topic. Itugot ba sa Diyos nga bautismohan ang bata? Oo. Dabay biblical support. Biblical one. Based on... Preferences. Gamit preferences. Preferences. Kung kagon kay pa, atong kaganina, gamit mo si Kuan, katungod na po na sa Kuan nga mabungkag sa inyong preferences. Basta kay sumala sa Biblia o sa mga referensya. Pwede po, Sir John Mar, papiliyon ta ka kung sa imong taga-antagag 20 ka proposisyon, papiliyon ta ka. O pwede po, ikaw po, mo hatag sa po. Okay, okay na po. Pamatulaan, nga ang bautismo gitugot ba sa Dios ang pagbautismo sa bata? Bata oh kana. Sige. Mo ilang nag proposition. Oh. Asya.
Ayun na naman. Isa may mga kuan. Isa may mga kuan ni. Napagali ninong anak ninang. Oo. Adi lagi na ito yung mga fruit salad lagi. Kaya mo yung fruit salad. Lagi na. Dili na ko mo. Dili na ko mo kuan na. Mau na ang kuan. Resolve that. Ibaptisting. That. Result that the infant baptism accepted by God. Accepted by God. Hindi tanga tapi. Result that infant baptism accepted by God. Oh, ikaw ang affirmative, sir. Is infant baptism accepted by God? Ano mo? Eh, papiim rin ako ni mo ang kuhaan, sir, ha? Ang sakto yun nga proposition, ha? Ako yung mong proposition. Sige, papiim, sir. Oh, sige, sige. Ano ito, sir? Isim kay kini ato. Kaya mo gumamot yung panahon ano yung dagay mga pila ni kay na may uban din ng kuano. Ano pa ni uban din ng tanaw mo ni sa tuwa. Ayaw lang to si Ma'am Didomo kay ta o tato. Ako lang i-channel, i-channel lang ko si Papaway sa si Alberto. Awas sa Alberto mo, ipapaway. Na condition na Alberto ipapaway sa si Perillo rin. Oh, sige sige. Perillo rin kay nakita nako nga Muragi kapoy gud. Ipapaway sa kay nakita na parin rin kapoy. Bro Chris. Ang supporting rin ni sir. Supporting kanang advertisement pa sa salida pa ni advertise pa ba? Advertisement. Ang magdebate ang magdebate sunod si Sir Rico ug si Sir Junmar. Ano sa amo na? Sila magpili silang sila magpili. Ato ka magpili Sir Junmar. Unsa imo? Sa badota sir. Okay, kamo may nag-try sa inyo. Simba man simba. Okay, basi busy food ni si Sir nga Junmar. Dili ato iko mamay. Apareho man ta na sa deep end tanan. Oo. Aspis ta sunod sa bado. Kada sa bado. Inanong oras ha? Kasutso. Sige. Kuman natag kuan ba? Sikay-sikay. Kay ato sa ning papahoy na to mga mini winter, kita may masuporting ani. Oh, alingaw-lingaw na to sila. Oh. Hey, kuan sa ang inyong topic kay kato inyong proposition, buhat kamo lang say buhat ato unsay mayo. Oh. Basta ito ang permanent sir. Oh, sir. Sige, sir. Okay, sir. Kay pwede man ko ana maguman ninyo kung paghuman ninyo, sir. Pwede na po ni sila mang-invite o lain nga team, nga lain nga tao sila. Sila Brad Alberto niya si Brad Lloren mag-invite sila og lain nga tao nga mao na po atong ikuan ikuan ba para putang ka. Sige maayo man. Ako na po lagi kami kay pahoyon sa nato nato mga dibatista nga mga kuan. Papahoyon sa kay kita na ko di pagkapoy. Ayo tayo. Pwede rin po sa ito, gabi eh, Uma, Lunes, Martes, bisag din napabot yung Sabado. Nahanay naman ako ang akong kuhan. Hindi sir, hindi mas maayo o weekly schedule na siya ba? Wala na yun na. Kada Sabado, alas 8, wala na yun na kuhan. Kada Sabado, alas 8. Tagahan na ito. Di pa, matins ba ang may, gusto dali-dali. Ang punto na ko nga kini si Sir Junmar na amo po ni siya kung sa iyang kuhan. Agang po siya kung sa iya, ayaw para sa iya. Oras kay... Sir Junmar. Di, na naman, na naman. Schedule naman sila. Schedule sa naman. Doon. Sige. Pag-uma nila... Sige, Sir Junmar. Pag-uma nila, wa na... Pag-uma nila, pre-liruin, pag-uma nila, mamingaw na kay... Uma naman. So, nangita na po siya laglaing tao. Oo. Sabot na mga punta kung sa ipamagsit na mga punta schedule kaya di mo na mawaan ng internet. May mawaan ng internet. Ang ato ane, ang atong dito ito nila sa pagkikaso, mamiligro ta. Adi, Sabado, amin. Sabado, amin. Sa pag-alasayos, wala naman tayo kwan. Wala naman tayo. Sa wapan ng dito, di man galing kayo magkinaraw. Kaya sa mo, pag naanahin kwan. Ang ato diha, nga. Outside naman ka sa at-work. Schedule ni siya ba sa buwag sa kamatuoran nga kuan ni siya kanang connect kuan sir option kanang kining kuan ni siya ba kaning kung sa radio ba kanang unsay tawag kanang kuan
Daghan man gyud maapil ani sa daghan may maapil ani sa nod kay ang uban ani makasayod naman nga sabwag sa makasayod naman nga kanang naatay programa nga ani. Mas gwapo pa ni kay sarat nyo. Uban ani nga nagbi mo sunod ani nga mo. Wang kay magalinga sa mo naglikod ka sulti. Mao gani akong gingon nga inahan ko nga ni kay inisyang sabwag sa kamatuoran every Saturday 8 alas 8 sa gabi. Oh, sige sir. Gwapo na sir. Kinahan ko nga ni sir. Mao na siya sabwag. Kinahan ko nga si sabwag sa kamatuoran alas 8 pa yon sa alas 6. Oh, mayo, mayo, mayo. Oo, oh, ganun. Okay. Ito lang ay pwede magay ang internet niya manudaga. Nang ato lang oras usahay. Kaya nga itong oras usahay. Aplikado ta. Kaya natay pasunon. Kini nga adlaw. Kini nga sumana. Ayaw na oras pre kay mag-inom pa man gani tagdugay ani pa kanang para sa Ginoo. Magwali pa ni sakto man ang ginoo nimo pre. Pero kung mabaya pre na napug question mapagay ko kabuhat sa akong sulti ug ma. Magwali pa ni pastor. Ana man si Sir Toong naman po. Mangipat taglahi ang napud nga di Batista pahuway sa kag sa kabuhan. Umbot na ko pasabot nga kami magbuot sa amin schedule kay kami may nakasayod unsay among i-schedule na lagi kada Sabado, wala na yung magbuot. Wala na yung magbuot. Naka-schedule na kada Sabado.